Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaag kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ko sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako ug dako uyamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita, naglipay kami Ginoo nining tinuig nga kasaulugan sa kasakit, kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Magdalaon ta kini kanamo ngadto sa hingpit nga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Oseas. Ang katawhan miingon, ngari kamo, mamali kita sa Ginoo, kay ikunis-kunis kita niya aron iyang ayuhon, gisamaran aron iyang bindahian. Tapos sa duha ka adlaw buhion kita niya, ug bangunon kita niya sa ikatulo ka adlaw. Ug magpuyo kita sa iyang atubangan. Kinahanglan makailagayod kita sa Ginoo. Ang iyang pagpanaw sama sa kasiguro sa kaadlawon, ug moanhi siya kanato sama sa alindahaw ug sa ulan panahon sa tingpugas. Ang Ginoo miingon, unsa may buhaton ko kanimo o Israel, ingon man kanimo o Huda. Ang imong gugma kanako usama sa gabon sa buntag ug sa yamog nga dalirang mahanaw. Busa, gipapanton ko kamo sa mga propeta ug gilaglag pinaagi sa akong mga pulong. Ang akong hukom motungha sama sa kahayag. Ang akong gikinahanglan mao ang gugmang walay paglubad, dili ang mga halad. Ang kahibalubahin sa Dios ug dili ang mga halad nga sunugon. Ang pulong sa Ginoo.
Ang makanunayong gugma, dili sakripisyo, mao ang gipangayo sa Ginoo. Ang makanunayong gugma dili sakripisyo, mao ang gipangayo sa Ginoo. Kaluyi ako, O Dios, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy papasa ang akong kalapasan. Hugasi akog maayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Ang makanunayong gugma dili sakripisyo, mao ang gipangayo sa Ginoo. Kay dili ka mahimuot sa mga sakripisyo, kung maghalad ako og hinurot pagsunog, dili nimo kini dawaton. Ang akong sakripisyo, O Dios, usa ka espiritu nga mahinulsulon, usa ka kasing-kasing nga mahinulsulon og maubsanon. O Dios, dili nimo tamayon. Ang makanunayong gugma dili sakripisyo, mao ang gipangayo sa Ginoo. Pag manggihatagon o Ginoo, sa Siyon diha sa imong kaluoy, pinaagi sa pagbago pagpatindog sa mga parel sa Jerusalem. Unya mahimuot ka sa angay nga mga sakripisyo, sa mga halad o sakripisyo nga hinurot pagsunog. Ang makanunayong gugma dili sakripisyo, mao ang gipangayo sa Ginoo. Ang Ginoo manaag kaninyo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Gisukilon usab ni Jesus kining sambingaya ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tao ug nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pag-ampo. Ang usa Pariseo ug ang usa kobrador sa buhis. Ang Pariseo naglain pagtindog ug nagampo. Nagpasalamat ako kanimo, O Dios, nga ako dili hakog, dili limbungan, o dili himabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama niya ng kobrador sa buhis. Nagpuasa ako duha ka adlaw matag semana, ug naghatag ako kanimo og ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo, ug dili gani muyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya mingon sa Jesus, sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis ug dili ang Pariseo mao ang gikahimut-an sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kaya ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos, ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag sa tanan, na ako'y classmate nga hangtod karon, classmate sa elementary nga hangtod karon wa pa gyud maminyo. Tigulang na, nanigulang na lang, wala maminyo. Nagkita mi kausan, nangutan ako, ngano man nga wa ka magminyo.
Yan siya nga, wala man gud ko kakita og babae nga para nako gusto nako nga minyuan. Kung nga pagkapilian pod nimo, unsa man di ay klase, unsa man di ay ng babae nga imong gipangita. Sa gusto pangako gyud gipangita kanang babae nga mas mubo nako. Kung nga ug nangita kag babae nga mas mubo nimo, elementary pa ng imong maasawa. Kay putot man kay siya ba? Mangita siya og mas mubo pa niya. Elementary bata ang iyahang mapangasawa. Kung ano man gyud nga nangita man kag mas mubo pa nimo. Yan siya aron taas ko tan-awon. Nangita ko mubo nako aron taas ko nga tan-awon. Nabalo mo kining sayop sa ako ang classmate. Maupoy sayop sa mga Pariseyo diha sa Ebanghelyo. Gusto sa Pariseyo nga tan-awon siya nga mas maayo kaysa uban. Mas buotan kaysa uban. Og mao kana nga iyang gikumparar ang iyang kaugalingon adtong kobrador sa buhis. Kaya ang mga kobrador sa buhis god giilaman nga mga makasasala, mga ubos. Gituyo niya nga iyang ikumparar ang iyang kaugalingon sa mga makasasala aron tan-awon nga mas maayo siya, mas buutan siya sa uban. Aron nindot ba ang feeling ba? Nindot ang feeling nga congratulations, maayo ka Robert, kay buotan ka. Mas buotan ka sa uban. Gitugaanan ta diha sa Ebanghelyo karon towards the end nga mas nakapahimuot sa Ginoo kadtong kobrador sa buhis diha sa Sambingay, diha sa Ebanghelyo. Mas nakapahimuot sa Ginoo kadtong kobrador sa buhis nga miangkon sa iyang pagkamakasasala. Digod siya sa iyang pag-ampo, digod siya mo yahat sa langit. Kay para niya dili siya angayan tungod kay makasasala siya. Igor agud siyang may duko o mingon, Lord, kaluy ako nga usa ka makasasala. Samtang ang Pariseyo dito gyud sa ang kobrador sa buhis dito ra gyud sa luyo taon sa simbahan. Ang Pariseyo dili gyud sa atubangan, no? Tindog gyud siya hangad sa langit. Lord, salamat nga buotan ko. Dili ko pareho anang kobrador sa buhis nga naa sa luyo. No? Dahil iyahang gi-enumerate ang mga maayo nga iyang gihimo. Naghatag kog ikapulo nga bahin sa akong abot. Nagpuasa ko kaduha sa usa ka semana. Tinuod biya siguro, no? Apan hambogero lang. Self-righteous, nag-iisa sa iyahang kaugalingon at ubangan sa Ginoo.
Mientras ang kobrador sa buhis nagpaubos mila sa iyang pagkamakasasala. Sa aton ang giingon, gidaig, mas nakapahimuot sa Ginoo ang kobrador sa buhis kaysa hambugerong Pariseo. Nagitapos ang Ebanghelyo sa pag-ingon, sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis ug dili ang Pariseo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kaya ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos, ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Kita siguro nga niya sa simbahan karon matintal sa pagtanaw sa atong kaugalingon nga mas maayo, mas buotan kaysa atong mga silingan. Kay sige gutag simba, siguro manaway ta sa atong mga silingan, mga kaila, nga wala lay huna-huna o Ginoo, walay huna-huna sa simbahan. Apan dili nato kalimtan nga sa pagsugod sa santos nga misa, gidapit kita sa pagpamalandong sa ato ang pagkamakasasala o pagpangayo o pasaylo sa Ginoo sa atong mga kasalanan. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala. Diba mauna ang panawagan kanato sa pagsugod gyud sa misa. Gidapit kita sa pag-ingon, Lord, kaloy iintawon ako nga makasasala. Mga igsuon, dili unta ta matintal sa paglingaw sa atong kaugalingon nga mas buutan ta, mas maayo ta, pinaagi sa pagkumparar sa atong kaugalingon ngadto sa mga igsuon nato nga atong nailhan nga mga buluyagon. Hinoon, ikumparar nato ang atong kaugalingon ngadto sa Dios. Ang Dios mo'y atong kumparahan sa atong kaugalingon because God is perfect and God is inviting us pag mahingpit kamo, be ye perfect as your heavenly Father is perfect. Pag mahingpit kamo, ingon nga ako nga inyong amahan sa langit hingpit. Siya mo'y atong kumpararan. Siya ang kumparahan. Ug mao ni ang dapat gihimo sa Pariseo. Instead of comparing himself to the sinner, sa kobrador sa buhis, he should have compared himself to God. Kaya ang Ginoo mo'y hingpit. Kaya kung ang atong ikumparar ang atong kaugalingon sa Ginoo nga perfect, makita nato ang katag. Makita nato kinsa di ay ta. Nga di ay kita makasasala ug nanginahanglan sa pasaylo sa Ginoo. Amen. Mga igsuon, magampo kita sa Dios nga sulod niining mga adlaw sa pagpamalandong, mamahimo kitang mapailubon o mapaubsanon sa iniusang tingog, maingon kita, Ginoo, kaluy kami. Nga
nga ang simbahan mahimong sumbanan sa uban, diya sa iyang kamasinugtanon sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang Dios manalangin unta sa kalibutan, sa iyang kalinaw, gugma ug panalipod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19, makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga kalag sa atong mga kaigsuunan, nga nangamatay, makadangat sa langit nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. O Ginoo, mobalik na unta ang imong katawhan nganha kanimo, ug moalagad kanimo sa tibuok nilang kasing-kasing pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kung ikaw ginong Diyos sa mga kalibutan, kung ikaw sa imong kumagatago na dawat na mo pinamagalit ko. Hindi na nabot sa ikaw ginamas, kumag sa mga tao na mo pinamagalit na mo. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. O Dios, gikan sa imong kaluoy na dawat namo ang imong mga misteryo, nangamuyo kami nga makapasidungog kami kanimo ingon sa angay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon. Aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason. Ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon. Makasunod unta kami sa imong kamakluluyon o kaayo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya
duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos, gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining magasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, mipasalamat kanimo. Mipikas og mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini ninyong tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini ninyong tanan og panginom kamo gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo o alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, naghalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay,
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, labi na sila nga among gihandom o gipahanungdan ining santos nga misa karon. Apil na ang mga kalag ni Francisco ug ni Floreda. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, labi na kaming tanan nga niya karon dinhi, panalangini si Rolly nga nagsaulog sa iyang birthday karon. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostolis, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ang kalanuna mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaluwa kami sa among mga sanga. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ay inuman ang ginharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan.
Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon natong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsoonay. Ang kalinaw manaa kaninyong tanan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa bangkete sa Ginoo.
Pagampo kita. Itugot o maluluyon nga Dios nga sa kanunay among hatagan sa matinud-anong pagtahod o kalawaton uban sa makanunayong kasing-kasing ang imong santos nga mga sakramento kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Orasyo Imperata alang sa pagtapos sa pagpangpatay sa among probinsya. O Diyos sa mga amahan, namati ka sa mga bako sa imong mga anak. Sudunga kami sa imong kaluoy. Nagaampo kami nga mahulong na ang kadaot tungod sa pagpangpatay dinhi sa among probinsya. Kining mong kagubot nagkulga sa among kinabuhi ug naghikaw kanamo sa kalinaw. Nakapailo kini sa daghan namong mga kabataan o kabanayan. Nakapakugang kini kanamo, naghadlok ug naghulga sa among katilingban. Ipandong kanamo, Amahan, ang imong mahigugmaong mga kamot. Tanduga kami nga mahimong matinud-anong magbalantay sa among mga kaigsuonan. Dasiga ang among mga opisyalis sa gobyerno sa pagsulti ug pagsaway sa mga nahitabong pagpangpatay. Hagita ang among mga kapulisan ug mga kasundaluhan sa pagtuman sa ilang katungdanan, sa pag-alagad alang sa seguridad ug kalinaw sa tanan. Liguna kining among katilingban diha sa pagbarog sa kabililhon ug kabalaan sa kinabuhi. Tanduga ang tanlag sa mga tawo, kansang mga kamot na duhig sa dugo sa among kaigsuunan ug nagbalda sa among kalinaw. Baguhang ilang mga kasing-kasing o kinabuhi o Ginoo. Uban ni kami ang mga Amahan, aron niining mangitngit nga panahon sa pagsulay. Mahatagan kami og lamdag nga mamahimong instrumento sa kalinaw. Kini among ipangayo ug pinagi ni Hesukristo imong anak, ang prinsipe sa kalinaw, kinsa nagpuyo ug naghari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Ang tigatag sa kinabuhi, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. O Maria, Rayna sa kalinaw ginahan sa kinabuhi. Santa Catalina de Alejandria among patrona. Pagampo ngadto kang San Miguel Arcangel,
San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga panimbong pagsulay sa yawa. Pakgangon ta siya sa Dios, kami mapaubsan ng nagampo. Ug ikaw, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, pinaagi sa gahom sa Dios. Magtambog sa impyerno kang Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu, nga naglibot-libot sa kalibutan, ug naninguha sa pagpukan sa mga kalag. San Miguel Arcangel, Guardian Angel's Prayer. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here. Ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Daigo ng Dios, daigo ng iyang santos nga ngalan, daigon sa Jesu Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tao. Daigo ng ngalan ni Jesus, daigo ng iyang mahaluyamot nga kasing-kasing, daigo ng iyang bililhon o yamot nga dugo, daigon sa Jesus diha sa santos o yamot nga sakramento sa altar. Daigon ng Espiritu Santo ang Paraklito. Daigon ng mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima. Daigon ng iyang santos ug walay buling nga pagkagipanamkon. Daigon ng iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit. Daigon ng ngalan ni Maria Birhen o Inahan. Daigon ng iyang putli o yamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Daigon ng Dios diha sa iyang mga anghel ug mga santos.